Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, magsunod unta sa kabubuton sa atong langitnong Amahan ang atong katawhan, labi na ang atong mga leaders sa simbahan ug sa atong mga kanasuran, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ug sila usab nga nagmatinumanon sa kabubuton sa Dios nga nagsigig tabang nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit og slots, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga panginahanglan nila matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sud-o nga ang imong banay pinaagi sa paglimpyo sa among mga kasing-kasing diha sa paglikay namo sa mga pagpatuyang sa lawas. Himoa nga mudilaab kami sa gugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kaingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug di na mobalik didto kundili mo patubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang mga magpupugas o pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga himayaa ang Ginoo uban kanako, atong ibayaw ang iyang ngalan.
Gipangita ko ang Ginoo, ug iya akong gitupag, ug giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Ang Diyos Magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Tanawa siya aron mo sa nagkamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nagantos nga tawo, namati ang Ginoo, ug sa iyang kagulanan giluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, Gikan sa tanan nilang mga kagulanan. ang Ginoo nagatanaw sa matarong, ug namati sa ilang mga dangoy-ngoy. Ang Ginoo miharong sa mga dautan, aron dili sila mahinumduman sa yuta. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinoon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon,
dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ni-warning si Jesus nga ayaw mo panig-ingon sa mga pagano kung mag-ampo mo, nga sa ilang pag-ampo nga gitaas kaayo nila ang ilang pag-ampo, gidaghan kay nilang ilang mga pulong, nagtuo sila nga mahatag dayon ang ilang gipangayo. Wa mag-ingon ang Ginoo nga dili sad nato taason ang atong oras sa pag-ampo. Nga naman, kaysa mismo ganing kinabuhi ni Jesus, labi na dito nag-ampo siya sa Garden of Gethsemane, iya man ganing gipukaw ang iya mga apostoles kay paampuon. Katulo siya nagbalik-balik og ampo, tagsa ka oras ang iyang ampo. Nangatog na lang kung iyang kuyog, iyang giingnan, di mo makatukaw sa pag-ampo uban kanako. So taas-taas atong iyang pag-ampo. Pero ang puntariya sa pag-ampo nga tinud-anay, kana bitang kamaotang muila nga dili di ay ang tumong nato nga moampo sa maaning misa, sa maanang magrosaryo ta, tag-as man sana, dili di ay ang tumong ana nga atong diktaran ang Ginoo ug pugso nato ang Ginoo aron ta hatagan sa atong gusto. Ang tinuod ang pag-ampo bisag unsa pa na kataas, kana untang kamaotang maminaw og mutuman unsay gustos Ginoo. Mao na sakto gilingay mong tupad ing na unsa roy imong giampo. Muta na ba? Kay basig sige lang kag ampo nga tagay kog kwarta niya sa mga estudyante, makapasar unta ko, mulampos unta ko, sa mga masakiton, maayo unta ning akong sakit, sa mga politicians, mudaog unta ko, sa mga pobre, hatagan ta mig ayuda, daghan untang muhatag og ayuda. Basig ba, og kanaragi atong ampo ang kalampusan sa atong mga gipangandoy ni Padre Siano, mahalin unta ning mga slots, ano ba? Ang kanisang namalit og slots nga napula na, muhunong na untag pamaligya ni Padre Siano. Awa ta kay bao, kana bang ang atong gusto ba? Di na mao. Mao na nga dinhi sa atong pag-ampo nga nakatuna ni Kristo, nga special gini niyang gitudlo, ang una gyud ningon gyud Kristo, amahan namo. Amahan gani kinsa sa pamilya, kinsa may provider. Normal gid ba kinsa provider? Dili ang mama ha, dili ang anak, ang amahan gyud. Normal gina. Gawas lang kun ang mga ginikanan mahimo ng tiguang or masakiton, siyempre mubaos gyud ang mga anak, mahimong breadwinner. Pras nakos una. So good ko 19 sa tong panahon na 1990. Ako na gyud mo breadwinner sa among pamilya. Tungod kay na-paralyze mas papa. Pero sa wapa ma-paralyze papa, bisag pobre kay mi, si papa gyud mo maningkamot para makakaon mi. Ana, muna dili ta maghuna-huna nga kita mo tigpakaon, naatay amahan sa langit. Munang ang kaning tao nga maampuon, ang una gyung mahitabo, mawagtang ginang iyang kabalaka. Nga naman, muila magitang naatay amahan. Dili kay magsigit, Ginoo, Ginoo, ang akong utang, Ginoo, Ginoo, makaabroad ako, Ginoo in taon, ang future sa ko mga apo, sa ko mga anak, Ginoo. Unsa man ka, ika mao'y provider? Inana ba? Hilingay mong tupad na wa kay mga kabalaka ron, na wa na ka mabalaka. Ginoo, ang ako mga kunot sa akong naong, Ginoo.
ang akong buhok giuban na Ginoo in taon, kana untang di sa ko matiguang Ginoo, ang akong tuhod lisod na kayo itikang sa hagdanan. Nganong ka na may imong concern? Nganong ka na man? Ang atong concern, ni ilaba ka nga amahan nato ang Ginoo, nga siya mo'y atong sole provider. Ana. Nya dayon kay mo ila naman ta, mao nagisundan dayong Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon nga gituman na dias langit. So ang sunod nga importante kayo nga subject matter sa atong pag-ampo bisag unsa pa na kataas, to discover the will of God and obey it. Sunda ang unsay kabubutos Ginoo. Nya tumana gina. Dili baya sayon. Ako, it took me 7 months to discern unsa gyud will sa Ginoo nako niadtong 1994 to 1995. Magpari o magminyo. Maghila ko. Siging ampo, rosaryo, simba, pamalandong, hasta maghigda ko kasi ko gunahon na magsakay ko sa padong sa trabahoan, gahunahon na mismo nga nagkuyog mis akong uyab, gasigi ko pamalandong, magminyo, magpari. Taas ka ito nga pag-ampo, 7 months from April, March, bato, or February, sobra de 7 months February 1994 hangtod mga December 1994. Mga 10 months. Nya pagka January 1995, siguro nako nga magpari ko. Usa na lay question, mopasar ba ko sa seminaryo? Dawaton ba ko sa seminaryo? Og dawaton ko, go na. Motong pag March 1995 ni exam din ko sa entrance exam sa San Carlos Seminary College dinhi nato sa Cebu. Ni pasarman, yan na, nagwali na. Purti nang mamaligyag slat. Wala ba sa kayo mo palit? Oy, daghan-daghan na taghalin. Ako lang ning isingit ha. Tanawa. Ang atong SBF dag para sa kumbinto, gamay-gamay pagid noon gyapon. 52,756 na atong halin. 7,244 pa ang available, tag 500 pesos per slot. Ang 16 slot challenge nato ani tag 8,431 lang gihapon atong nadawat. Ang God's Healing and Deliverance Powers GHDP, salamat kay inyo yung gipaspasag palit. Ang atong halin niabot nag 5,390 pero naapay 64,610. Karon ra ni kutob nga May 3. Layo pa man sa noon. Tag 100 pesos per slot para ni sa atong karon Holy Week o sa pista celebrations. Niya ako na mong giingnan na magbinalhinay naman mirong tuiga bisan tuod na atay humble request to continue dinhi, pero ang pagbuot sa atong labaw sa diocese, sa obispo ug sa iyang konsultores mao man gyud masunod, andam lang sa taana, igo lang tang ni hangyo. Pero this could be our last fiesta together. Na ako'y inyong parish priest, niya kamo mo'y akong parishioners. Mo na, tinud-an na lang ninyong palit, basig wa na mo'y paliton on sunod, no? Mingong, hay, salamat in taon. Hinaot pa unta. Dinaon ta ni padayon din hining parian. Kapoy, palit slat. Pindi na ninyo. Unya ang ato sang haligi para ni Mama Mary, salamat no kay ni increase na gyud, niabot ng atong halin og 7,135, 4,865 na lang ang nahibilin, 100 pesos per slot. Aw kato ding atong GHDP na dito siya 12 slot challenge nga tag 1,200, 170 na atong nadawat. Kanisa doon na sad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,044 na sa datong nadawat.
atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat. Kita nga namalit og slots, unsa man, nagtuman batas kabubuton sa amahan o wala? Kining ato mga slat-slat, kabubuton ni sa amahan o dili? Hinaya. Muna kung magtuman tas iyang kabubuton, ang sunod nga mahitabo, duna natay katungod sa pagpangayo sa atong gikinahanglan og dili gid ta balibaran. Seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Everything. Munang duna natay kumpiyansa nga moingon, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. Din agid ta makulangan ana. Oh. Basta nagtuman tas kabubuton sa atong amahan. Unya, kay pirmi naman tang naay kalan-on matag adlaw, unsa pa may kapuslanang mag-away pamanta? Kay kana man kung away mga igsuon, mag-ilog kas imong panginahanglan, mag-ilog ta ba sa atong panginahanglan? Muna mag-away ta. Unsa may tong buhaton? Magpasayloay. Nganong makiglalis man ko nimo anang imong yuta, aning atong yuta, nga hinatag manis Ginoo, magpasayloay ta. Dili kay magdumot tungod lang anang utlanan nga nangausab. Di ba? Nganong maglalis man ta aning akong bana nga gikabit nimo. Nga total hinatag ra man sa nis Ginoo ning banaha. Magtunga ta. Di bitaw. Magpasayloay ta. Nya magdungan tag pamalandong unsaon nato pag sunod ang kabubuton sa amahan. Total gitagaan man tag atong provision kada adlaw. Nganong maglalis pa man ang Team Marcos o Team Duterte kung kinsay mudaog nila, nga pulos man sila gigasahan sa ilang kalanon matag adlaw. Nganong maglalis pa man kaanag kinsay napildi kinsay mudaog nga normal man na nga duna gyud pilion ang nasod panahos eleksyon. Nganong magdumot man gyud og nganong musangko man gyud sa pagsigi og ginipitay sa usag-usa. Ana ba? Be karon unsaon nato pag-apply ani nganis atong politics? Kay ako mangining gipanaan sa Ginoo nga i-relate gini nako sa politics kay naa man taron sa discernment kinsay atong butaran. Kinsa may angay natong butaran in relation aning ato karong gipamalandungan. Una, kadtong mga politicians nga niila nga sila anak sa Dios. Kinsa ng politisyan nga di mo ila nga murag anak sa Dios, murag na hinuon sila Dios. Murag sila nay gabuot sa tanang butang dinis atong nasod, di na nato pilion, nagpaka-Dios na. Mao na sila gitawag og mga yawa sa nasod nato. Kay ang yawa nagpaka-Dios. Gitudloan sa niya si Adan og si Eva nga mahimong equal to God. Mo nang nahimo silang yawa. Kana sang gahari-hari sa atong nasod, kanang mga politicians nga murag sila'y magbuot kinsay hatagan, kinsay dili hatagan, sila'y nagbuot unsaon paggamit ang atong kwarta gikan sa atong buhis, tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon, nga murag sila'y nagbuot, di na nato butaran. So kinsa man ani nila ron, Team Marcos, Team Duterte or Team Lini, kinsa man nila niila nga ang Dios amahan gid nato. Ana, kinsa sad nila ang nagsigi og angkon nga kining atong kwarta, kining atong bahandi sa nasod para ni natong tanan. Kana bang dili mangangkon nga ako maoy authority? Niya mo ingon dayon hala diri linya mo kay di ay ipanghatag nako. Murag gitag mga manok nga gilawgan, murag mga iro nga gilawgan, murag mga baboy nga gilawgan, managlinya in town kay tagaan kunuhay anang in quotation ayuda. Nga karon mura na hinuog vote buying. Kay ang nanghatag naaman na sa social media, mga politicians na may nanghatag, dili naman ang ahensya sama sa DSWD ang nanghatag, ang team na Manila sa politika.
Di ba? Vote buying. Nya ang atong kumilig kusog ay moingon wa nang vote buying. Karon ang kanang sa mga ayuda karon akap sa tana tupad AX uban pa ipanghatag naman sa nag-uniform sa ilang partido. Di sa to pa vote buying na. Pero sige lang. Mao na sila'y nangangkon nga ako maoy maghatag og provision sa akong nasod, sa akong distrito, sa akong lungsod, sa akong syudad, sa akong probinsya. Ako maoy maghatag og budget ninyo, dili ang Ginoo. Ako'y maghatag ninyo kalanon matag adlaw, hilas kay nastanan. Di nato butaran ng mga klasihas, mga politicians. Kana bang kandidato sa pagkasenador hangtod pagkakonsihal sa lungsod o sa syudad nga maningkamot pag-ingon kining among gahom, kining among authority o kining kwarta nga among gikuptan karon ato ni hinatag nis Ginoo, ato ning iapod-apod aron makatagamtam ang tanan nga mga Filipinos sa paagi nga dili injustice, dili biased. Uy, ang diri speakers giatiman, ang diri speakers ipadakop man hinoon, lutuson man hinoon. Unya pulos man na Filipinos, pulos man na mga taxpayers. Ang gisweldohan nato iyang i-oppress ang usa ka taxpayer nga nagsweldo sad niya aron paboran niya ang usa ka taxpayer nga ning suporta niya. Pero pulos ni nagsweldo niya kay kanang tanang naglingkod sa atong gobyerno gikan sa kanini ang presidente sa Pilipinas hangtod sa barangay tanod o mga barangay health workers ang nadawat nilang kwarta ana gikan na sa atong buhis. Kitang tanan ang nagbuhis, dili lang ang usa ka partido or usa ka lungsod. Di ba? Mao na mga yawanon nga mga leaders nga ang ila lang wa mauyo ni ilang dauton, kuhaan sa budget, kuhaan sa katungod, ipadakop, ipapriso. Taxpayer na, nagsweldo na nimo, ikay di unay papriso. Huna-huna ako no, nagpakaginoo na ka. Og maunay dili nato gustong butaran kay mga daot ning atong katilingban ni ana. May karon pamalandongi lang na ninyo, kita magdungan tag pamalandong kinsa man ani ron ang suod sa Ginoo or kontra sa Ginoo or nagpakaginoo, labi na ginang dili gyud ka maong mo pasaylo, dumot to the max gyud, dumot to the max. Kana bita mga leaders na to nga dili mapasayloon, mo resultas gubat, mo resultas kagubot pagkabahin-bahin, yawanon gyud na. Kay matod pa ni Kristo, kung naatas Ginoo magkausa man kita, mahimo man tang usa ka lawas. Usa sa timaan nga ang Ginoo naghari sa tong nasod, there is unity, harmony. Usa sa timaan nga giharian nata sa yawanon nga mga espiritu naa ginang pagkabahin-bahin, pagdinumtanay, way pagpasayloay. Ngilingay mong tupad. Mura na mamog nang amatay. Ing naay dumot dito sa inyo. Ing na kono. Ing naay dumot. Naay gadinumtanay. Kinsa ninyo dinhi ang wagyoy gidumtan taas ang kamot. Pwede na mo mga matay. Kamong wa mo isas kamot. Dinhi mas atubangan ako or diha sa online. Please, musunod na ta sa gusto sa Ginoo. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Ang ato rong nasod, gubot kaayo, siging dakop, siging hinulgaay, ang mga kapulisan, gigamit, murag mga iro, ipaghot dito, ipaghot dire. Nalimot na lang gud usahay ang atong mga kapulisan, nga kinidi ang gipaghot ngadto nila, naghatag sa kaayuhan nila in one way or another. Mupaak na lang sad sila. Luoy kaayo. Nya moingon ra sa dayon, trabaho lang, walang personalan. Pero gipersonal naman. Sao man nato tungod na kay wa ta maminaw sa amahan, tungod na kay wa ta mosunod sa pulong nga giingon ni Kristo,
kung dili ninyo pasayloon ang nakasala ninyo, di sad mo pasayloon. Labi na yung imo pag yung butang-butangan og sala, bisan ang tinuod, ikaw di ay mooy makasasala. Kay kanira bang daghan tagsa, ipahiday na nato sa atong isig katao. No? Kabantay mo, ana? Kana mga bana bitaw makapangabit, isog kay na nadtos ilang panimalay, mao na ilang giingon, wa ko kasuway, tinuod ba na, i-check lang ninyo. Dali na kuno kay na, sa puto na kaayo, nya gamay lang sipyat sa asawa, ingon, sa to, laki to nimo, sa to, laki to nimo. Bisan gud ang asawa, makig-istoryas pare, inig humas misa, masaman, kamo na ros pader. Ngano man kamo biya din dito, nganong dol-dool pa man kang pader, kanang siloso ka iba, siloso kunuhay kayo, siya di ay mo'y gabisyo, ana man na, nindog na ta. Mga igsoon, giingnan kita ni Kristo sa pagsangpit sa amahan o sa Dios nga atong amahan o pagsalig kaniya. Busa malaumon kitang muingon, amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan lukup sa tibok kalibutan, kanunay mopahayag ug hugot nga pagsalig sa pag-abot sa gingharian sa amahan, ang gingharian sa gugma, sa hustisya o sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mubiya sa pagampo, ni magpadaog sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga may igo kitang pagkaon aron pagtubag sa atong mga gikinahanglan matag adlaw ug may manggihatagong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila makasinati sa Dios diha sa ilang mga pagsakripisyo matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makasudong na sa Ginoo dito sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, habiling bayan, ning imong mga binuhan, bayad sa mong kasaypanan, dawata Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makagagahom nga magbubuhat dawata kining gihalad namo gikan sa imong kamanggihatagon ug himuang nga magpulos kini alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi ni ining santos nga misa, himua nga magpugong kami sa mga tinguha nga yutanon, aron makakat-on kami paghigugma sa mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga panalipod. Apan ang atong buhaton, muila kita niya nga siya maoy atong amahan ug siya maoy atong provider, dili kita. So salamat sa ni-provide nato dinhi sa ilang mga grasya, pagpamalit aning atong mga slots, usbonako ang atong SBF DAG para sa atong kumbento na apatay 7,244 ka slots, nga tag 500 pesos per slot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebration karong tuiga na apay 64,610 ka slots nga tag 100 pesos per slot. O katong haligi para ni Mama Mary, HPMM, para sa parokya ni Father Arnel, pagsugod og trabaho patuko dito na apay 4,865 nga tag 100 pesos per slot. So kung mopalit tag sa kaslat, ang ato ragyong magasto 700 pesos. So naamoy 700 kada semana, porting nindo tao gato nang ipalit. So sa makausa pa atong pakmakan ang namalit na tong slots. Praise the Lord. Nya, padayon mo suporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod aron daghantag mapaambitan sa atong mga pamalandong. Noon na ni 231,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, share, o subscribe sa mga bag-o pa. Nya makahatag sa tag-income sa atong parokya nga magamit kaayo sa atong charitable expenses. Nya ang atong Facebook page dinis parokya mao ang San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos na mo sa